Usa ka demonic attack ang nahitabo sa mga estudyante sa lungsod sa Argao matod sa exorcist. Tindahan sa pizza gituloy sa duha ka tawo, mga customer apil nga na biktima. Pulis gisumbong nga nangulata sa usa ka taxi driver. Mga pulis sa Station 2 giimbestigar tungod sa wala pag-report nga armado ang usa ka hubog na police trainee kinsa gisumbong nga namion. Mga special permit gi-issue sa LTFRB alang sa mga sakyanan di pasahero nga mutabang og hakot sa mga pasahero atol sa kalag-kalag. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, petsa 28 sa buwan sa Oktubre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mga special permits gi-issue sa LTFRB alang sa mga bus operators nga nagtinguha nga mobiyahe gawa sa ilang franchise area. Tuyo sa LTFRB nga maserbisyuhan ang mga lugar nga dili maato sa regular nga biyahe sa mga bus. Jinky Bargio, Sugin Limi. Agig pagpangandam sa pagsugwak sa mga pasahero karong panahon sa kalag-kalag, nagsugod na og isyu ang batan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug mga special permits ngadto sa mga bus nga but mobiyahe sa ubang rota. Kini human na panlantawan ang pagkuwang unya sa mga bus di pasaheroan nga buot mobiyahe sugod ugmang adlaw. Sud sa mga terminal, dunay pahimutang nga mga help desk ang LTFRB aron didto na diretso mulukat og special permit ang mga bus sa kantidad nga 130 pesos. So pag-preventa na nga mga violations, kinahanglan mga tag mo kuha gyud sila special permit sa atong ahensya para pud ba dili ma-jeopardize ang katong mga legitimate operators sa nga particular road. Usa sa buot likayan sa LTFRB karon mo ang problema sa overloading ug mobiyahe gawas sa rota sa ilang prangkisa. Tambag nila sa mga drivers nga likayan ang pagpasakay og nang hinobrang pasahero aron malikayan ang disgrasya sa kadalanan. Lately, di na kay ron daghan mo permit tungod kay naman tay memorandum nga katong mobiyahe og katong change of roads, gi-apply og change roads niya. Pwede naman to sila makabiyahe sa katong ilang bagong rutang i-applyan. Ang pag-issue sa special permits mula na hangtod na sa Nobyembre 3 nga mo'y tingbalik sa mga pasahero dinhi sa Sugbo. Jinky Bargio, News 5. Operational na ang unang hugna sa underground distribution system sa Visayan Electric Company Conveco. Ang mga wire sa kuryente wala na ibabaw sa mga poste ug gibutang ilawom sa yuta. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Hingpit nang napatuman ang 11 underground distribution system sa mga wire sa VECO. Ang Phase 1 sa proyekto nagikan sa may Fente Osmeña, paingon na sa Capitol area. Mato ni Sebastian Lacson, Chief Operating Officer sa VECO, ilang gihimo ang proyekto aron mahipos ang mga wire nga nagkutaw sa mga poste sa kadalanan. Bintaha kini hilabi na kun adunay katalagman nga mahitabo, tungod kay wa nay wire og poste nga mahimong delikado sa publiko. As Mayor said, mo bagyo, mo hangin, mo unsa, walay problema. And aesthetically, I mean, nindot jud ang daan nga walay power line, labi na ka ng major thoroughfare nga atog murag gipahambog, no? So kani avenue siya, so it should be looking like an avenue. And later on, pag kanang mga trees dili na nato i-trim, munindot na siya maayo. And we're really excited to see the trees flourish to their fullest potential. Gihulagway ni Lacson nga di malikayan nga aduna ginagmay nga galastuhan ang mga konsumidor tungod kay mahal ang pag-atiman sa underground distribution system. So this is regulatorily approved investment. So yeah, it's a burden, but it's a burden that's a very minor burden. But definitely, I mean, every capital expenditure that we do is a burden of the consumer. Gihangop ni Mayor Michael Rama ang maong lakang ug nang hinaot nga musunod ang mga telecommunication companies aron manindot na tan-awon ang dakbayan sa Sugbo. Yes, because number one, inig-abot natin sa hangin, dito kuyawan ay posting magbong. Number two, may mga putol kurinti, dito kuyawan na mga kurinti. Number three, aesthetic value, less poste, beautiful to see. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Sayo nga miduaw sa mga lubnganan ang pipila ka mga Subuanon aron sa paglikay sa bagang duot sa katawhan karong adlaw sa mga Santos ug Kalag. Ang uban busy na usab sa pagpanglimpyo sa Nitso. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Kita na lang akong makita. Sakit yun din sila pag magkadugay daw. Makadawat daw ko pero so far hapdos na nagsakit akong dugahan. Sa Enero, muduha ka tuig ng patay ang 25 anyos nga si Carmel apan hangtod ron di pa madawat sa iyang inahan ang iyang kamatayon. Kaganiha, nagbakho lang gihapon sud sa samang sa kareta sinay kanisya samtang naghandom sa iyang pinalangga nga anak. Sayo siya miduaw sa lubnganan kay di siya ganahan makigdungan sa bagang duot sa katawhan karong bispera sa kalagkalag ug bisan sa adlaw na mismo. Gusto ko nung kamirang duha mo istorya. Kung gustong samot. Sinay Leonarda, kuyog ang iyang anak, sa yusab nga miduaw sa lubong sa iyang bana. Sila mismo nangunay sa pagpintal sa pansyon tungod sa kamahal sa singil sa mga pintor. Ani sayo ko diri kay di pa kayo daghang tao. Kay og sunod adlaw piti naman tao. Lisod man ta kaagi. Sud sa sementeryo, busy na ang nagduma ni ini sa pag-instalar og mga suga sa matag pansyon, samtang dunay uban usab nga busy na sa pagpamintal og pagpanglimpyo. Jinky Bargio, News 5. Nadagit sa duha ka lalaking tulisan ang halin sa Alberto's Pizza Fidel Rosario Branch nga nagkantidad og kapin sa 20,000 pesos ganiyang tungang gabi. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Duha ka armadong lalaki nga nag-angkasay og motorsiklo ang giingong nanulis ining branch sa Alberto's Pizza sa may Dan Fidel Rosario pasado alas 12 ganihang kadlawon. Giingong ang usa nila ang nisud og nitiun siyang armas di fuego ngadto sa kahira. Naniana ra siya ni deklarar siya katulis. Unsa may gitiun niya nimo? 45 man siguro to. Na-nervyos ko kumuto ako kung gihatag tanan ang kuan ang halin. Nadala sa mga tulisan ang dulan sa 23,000 pesos nga halin, 5 ka cellphone sa tindahan ug ang gipanag-iyang tablet ug cellphone sa kahira. Abi na ko customer din kumain gabi ida sir. Pag yun yung tulis ni nisod na may sa skaha. Yan namang gipagkuha ang kwarta mo to. Mga 12:20 na nadawat na to ang alarma. Bali na monitor lang din namo sa radyo. Then i-proceed mi diri, pag-proceed na mo, wala naman diri ang kuan ng nulis. Ang delivery boy nga si Renato kinsa paingon na untang maghatod sa order. Nakabantay sa pagsud sa tulisan. Gani, gitiunan sab siya og armas. Di man katiun ni kapit. Dres pa. Waday kay plano nga mudagan kas gawas kay siya gitutulis. Ni action bitaw kog dagan sir, lakaw. Nianam siya ngayo pag lihok. Kay mo nya pusila niya ko nya nabi ako bago akong bata gagmay piyo kana akong bata sir nya ako rayo sa trabaho nya mo pusila na ko usaon lang akong sawag kong bata. Human makuha ang ilang tuyo, nisibat ang lalaking nanion sa iyang kauban nga maoy nag-drive sa motorsiklo. Positibong mailhan sa kapulisan ang mga tulisan tungod sa CCTV camera nga naagibutang sa sud sa maong tindahan. Nasayran nga gitulisab sa miaging tuig ang maong branch sa Albertos. Diin ang personal nga kwarta og cellphone sa kanhi kahira ang gikuha sa tulisan. Ray Pasaporte, News 5. Padayon pang giila sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga ang patayng lawas nga nakita ang gisud sa malita kagahapon sa hapon. King Perez, Sugin Limi. Ana na sa state of decomposition kung inanay nang nadugta kining patayng lawas nga gisud og traveling bag nga nakitaan sa mga residente dinhi sa sitio Bisayan, Bukirang, Barangay Salana sa Dakbayan sa Naga. Lisan sa kadaghang tao nga nakiusyoso sa crime scene, way nakaila ni ini. Naalarmahan ang maong taho sa kapulisan sa Naga launa sa hapon kagahapon human kinina ni Maho. Suma sa investigador sa Naga Police, gimanaba ng tulo ka adlaw na nga patay ang maong lawas. Way gi-report sa presinto nga dunay missing person sa Naga. Di pa sab matino kung gi-chop-chop ba ang patay nga lawas. Nakadetermina na pero may possibility kay muro lasud naman sa bag pero anya nagdamabaw na to sa autopsy. Di kini ang unang higayon nga dunay gilabay nga patayng lawas sa dapit. Previous years lagi ko no, kaya ma-determine nila nalimot po itong kapitan. Doon na po biktima sa chop-chop dire nga gilabay dire. Mga almost mga 10 meters o 5 meters lang ang gidulon. King Perez, News 5.
Mga residente sa sitio Mahayahay sa Barangay Calamba na ukay sa iyo kaganiang buntag. Tulo sa ilang mga silingan gipamusil. Matod sa residente, duha ka mga lalaki ang miabot ug namusil sa mga biktima nga sila si Vivencio June Baldesamo, Prof. Francis Pangatungan ug alias Lando. Nakahiagom og tagsa kasamad ang mga biktima nga gidala sa hospital. Ang kapulisan padayon pang miila og nangita sa duha ka mga suspects. Anong nakabanggit naman good na si Junjun Baldesamo ng kanang pangalan sa script niya, kalimuto unti pangalan. Nag-ano man siya kanang wala sa maskara. Nag-jacket man to siya niya, wala man siya, wala upawon ba. Ex-convict nga na sa watchlist sa kapulisan na dakpan atol sa ginukdanay tali sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch kagabi sa Barangay Punta Princesa. Binultong shabu ug armas nakuha gikan sa ilang sakyanan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gialarma nga armado ang sakay ining itom nga auto nga nisud sa Victor Village sa Barangay Punta Princesa, Dakbayan sa Sugbo. Daling nangayo og tabang ang gwardya sa maong village kang Spiwan Aris Monroed, sakop sa Cebu City Intelligence Branch, kinsa off duty ni adtong higayuna. Nangayo og backup sa iyang mga kauban ang pulis og ilang gi-flag down ang itom nga sakyanan. Diyang ilang gibabagan ang maong sakyanan. Gidasmagan sila niini og pag-abot sa unahan sa subdivision. Ila kining na corner human mibangga sa nakaparking nga sakyanan. Mikanaog ang driver sa maong sakyanan og suway pang mikatkat sa gate. Apan wa na milampos kay nasangit ang iyang paa. Gihulagway nga lawom ang pagkatusok base sa nabiling unod ni ini sa tumoy sa gate. Mo nila kaya ko sa motor ba nakita ko nila nga ni kuan padung dire ba nya motor dali kog sira sa gate nya ditso ni kog sulod sa mua rin nya pagka kuan kadung bro nga kuan nga naglagobo ng gate mo nya paggawas na mo ana dakpa nang kuan duha. Nailhan ang maong lalaki nga si Henry Tabalin taga San Roque, Mambaling ug si Carlito Manson nga taga Valenzuela City sa Kauluhan. Dihang gisusi ang sud sa ilang gisakyan. Tulo ka bulto nga gituang shabu, kalibre 45 nga armas nga dunay mga bala, drug paraphernalia ug notebooks ang anaa sa sud. Kuan na namo with our surprise is kanisya is nani sa tong kuan ma'am target list no. He's been for sa Muntinlupa for about 10 years already sa kasong drugs gihapon. Nahibaw-an ni Santander nga dunay drug den sa maong village hinungdan. Ila karong palawman ang investigasyon. Dinagko matud pa ang transaksyon ni Tabalin mao nga nakig-alayo na sila sa kapulisan sa probinsya. Posible sir, lisod sa drink na sa kailan din sa village. Most likely na sige naman nag-iingon na to praying na mga information nga di pa nato i-divulge pa. Dipinsa sa dinakpan nga duna sila'y sabot sa iyang higala sa lugar kung unsay ilang buhaton karong Sabado ug Domingo atol sa kasaulugan adlaw sa mga Santos ug Kalag. Sa may di maraton sir, tuyonan ni armas sir. Huwag ko sa agad niya. Higala kong niya sa akong amigo. Pero pa mga ebidensyang nakuha, drugs, paraphernalia, pusil. Hindi na ako sir. Wala niyo sir. Kaya gikan ko sir, po sir, wala siya na sir. Nagwag ko sa mga nambuhay sir. Hindi ako mukuhan ng cancer kaya tungkol sa hindi ako gusto mabalik pa dito sir ba. Kasi manugang lang po ako. Manugang lang po ako dito. Bali pamangkin nila na pangasawa ko. Hindi mo alam na mayroon siyang... Wala kong, hindi ko po alam. Wa mo angkon og wa sab na masangil si Tabalin kung gitamnan ba siya og ebidensya sa kapulisan. Butyag ni ini nga ang sakyanan nga iyang gigamit gipanag-iya sa iyang higala. Gipahuwam kuno kaniya kay usaman siya ka ahente og surplus nga mga sakyanan. Ray Pasaporte, News 5. Laing pulis nga sakop sa Cebu City Police Station 2 gireklamo human ng ulata og taxi driver. Andrea Patanya, Sugin Limi.
Miangup sa Cebu City Police Station 6 kining taxi driver nga giingong gisumbag sa usa ka pulis sa Maydan Virama pasado alas 9 kaganihang buntag. Gihatod ni Leo Bukado ang iyang pasahero nga si Denya Alvarez, 61 anyos, ug kay senior citizen gihatagan ni ini og dakong discount sa iyang pamliti si Lola Denya. Pag-abot nila sa usa ka eskina sa Virama, ninaog si Lola Denya aron magpasinsiyo ug gitabangan kini ni Bukado sa pagkanaog. Niadtong higayuna, nagmaneho si PO2 Ray Iligan nga sakop sa Cebu City Police Station 2 sa iyang motorsiklo ug nasuko sa taxi driver kay nagbabag sa dan. Kinibisan pa man og miisplikar si Bukado nga gitabangan niya si Lola Denya. Hinungdan nga tuyong gibanggaan sa pulis ang taxi unit ug gisumbag si Bukado. Lagi maging diha, nanaog ko. Yakin pulis ga motor man siya. Kanang gadali murot siya sa gadali nga mulusot yun siya niya. Iyan ay gisaghid ang paggawas nako gisaghid na niya ay ang katong taxi ba murag na. Amot na unsa ang taxi murag na kuan man tingali ang likod nagaras ba to o unsa. Nya nagtubag sa motor ning gawas ang driver nga. Sir, time pa sir kay senior citizen manggod ni sir ay padali anay tubag. Suko man ang pulis. Sa naglalis sila. Paglalis nila murag tingay kay gonta tong pulis tubag mo driver. Iyang gisukmag balos wa man balos ang driver kan balos unta siya masiraon giana man siya gibaliog bitaw kanang giana bitaw giliso bitaw ni ana tauran day pusas duot ang namo ton kadug dugay siya nakakanaog kay mo biya ko kanang senior citizen bisag ato pa naglangit ato na ihatod kay naanos balaod pero wala siya nakasabot sa nako amo na wala sa mi kasinabot. Matud pa, dugay nang nailhan si Bukado sa iyang mga silingan tungod sa kaisog ni ini. Sa gino stricto kay na pwede rin ako nung sa matud pa sa uban 1 year pa manggod ko mi diri nga puyo niya matud pa gali sa uban diri nga masilingan isog yun ang pulisa kanang magligis gi kun nagmagpatunga kas dalan. Pag-abot sa duha sa Station 6, giubanan si Bukado sa iyang amo nga si Father Max Abalos. Dinhi na sila nag-abot sa hepe ni iligan nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu. Human ang panagtagbo sa duha ka habig, nakahukom sila nga di na lang magkinihaay. Ang naitabo manggod, wa mi nagkasinabot. Nya human na ako'y gibuyan nga istorya nga sakit, nasuko siya. Nya iya kong gidapatan. Nya munang na iya ko nasukmagan, nya pero wagod kanang hinay rasad kay binayot nga sukmag ba. Nya muna ako sang gipa nangay man siya pasaylo. Nya asad ya rasad tubago ng iyang gamay na itabo diring gamay damage. Mo adto siya sa akong amo kay siya mo bayad. Nya iya sa kung kuanan sa akong kahago akong kalangan ron. Wa ingon nga ng warta ko ang ako lang nakasabot sa ko sa iyang side. Matod Station 6 Chief Police Senior Inspector Chuck Barandog, wa nila giblotter ang hitabo sanglit na settle ra kini. So wala nato sa giblotter kay wala man there's no such crime. Kay unsa ang atong ibutang sa blotter is only the crime incidents. Dito pa lang daan sa nakasabot na sila. Dito pa lang daan na sila kuan wa ga kasabutan pagabot diri. We do not intervene kung unsa ilahang istorya. Ato lang silang gi-set up in a scenario nga kuan ba kanang free will sa ilaha. Mato di PRO7 Regional Director Prudential Tom Banyas, di mahimong pugso ng usa ka reklamante nga magpa-blotter si ang reklamo ug mopasaka og sumbong. Apan mahimo ra unta nga i-record ang testimonya ni ini ug isuwat nga pagkahuman na settle ra ang insidente. Matud ni ini, kun mahadlok mo witness ang biktima nga si Bukado, suwayon nilang himuong witness si Lola Denya aron dunay basihan sa himuong administrative investigation batok ni iligan. Kung ayaw ng driver mag-testify, let the senior citizen testify. Let the senior citizen blotter that report and we will file admin case. Suway namong gikuhaan si iligan sa iyang habig sa Station 6 apan dali kining misibat. Gibisita sab namo ang Station 2 apan wa kini didto. Hangtod sa pagkutlo ning report, wa sab siya mi-reply sa among message sa iyang cellphone number. Andrea Patenia, News 5. Giselebrar karon ni Cebu City Mayor Michael Rama ang ika-60 ka tuig nga kasumaran sa iyang adlaw na tawhan. Kuhaon kaya niya ang financial assistance sa dakbayan sa Sugbo karon nga nalakip na siya isip senior citizen. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Sa iyang ika-60 ka tuig karong adlaw, buot ni Cebu City Mayor Michael Rama nga makabot ang panaghiusa. No, I've been wishing about tranquility, unity, solidarity, and togetherness. Because when we put all this together we can make things happen.
Apan si kanhi Mayor ug Kongresista Tomas Osmeña ang pasultihon. I don't care about Michael. I don't wish him anything. My wish is always for what's good for Cebu City. What happens to Michael Rama does not concern me. I'm just trying to protect the interests of the city. Kay nalakip naman si Rama sa mga senior citizens nga makadawat matag tuig og 12,000 pesos gikan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, way planong kuhaon sa mayor ang iyang financial assistance kung ugaling makaparehistro na siya sa Office of the Senior Citizens Affairs. Kana kumabot magaling na, hindi man na, kung napatay sweldo, ato na donate lang. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Upat katinunan sa high school sa lungsod sa Argao. Gingong nasudlan og daotang espiritu, human sila mipahigayon og usa ka ritual. King Perez, Sugin Limi. Nagkaguliang ang mga gamit sa mga tinunan ining lawak sa ringan sa Argao Center for Science Learning Incorporated na nahimutang sa barangay Lamakan gumikan sa kahibulungang hitabo kagahapon sa buntag. Diin gituohang nasudlan og daotang espiritu ang tulo ka mga grade 10 students ug usa ka grade 8. Matod sa high school principal, nagsugod ang katingad-an nga hitabo, human nagdaog voodoo book ang usa ka grade 7 student. Gilubong na ang maong libro sa nagduma sa tunghaan. Iyara po ding dinala, iyara po ning kinitan siguro, whatever, gitawag man akong lola karon dire. And then, gilubong na mo because it was the advice of religious people nga ipalubong. Kay gilubong na mo dito, layo. And then, pagka Saturday, ni-advise si Sister Stella nga sunugon. Gikuha na mo niya gisunog. Unya, mura, og wala siguro matiwas o kasunog tanan, kay nag-ulan man, mura, gikuha na mo niya, gilubong na po na mo balik karon. Gingong naghimog ritual ang mga tinunan sa gawa silang classroom matag break time. Gani natapok na sa principal ang mga ginikanan sa mga tinunan ni adtong Sabado aron ipabadlong ang ilang mga anak. I think it was out of curiosity. So, wala din sila kay baluon sa kanil repercussion adto. Kay grade 7 man ang gauna. So, nakita sa grade 8, dayon ang grade 8, uy, magic! So, soon sila. Ayun, anak, ragod yung anak. So, ako na alam ko, anak, pagkadungog na ko kay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 4 days last week. Pagka Friday pa ko nahibalo. Kay kana man gud sila kung magpadulong na ko dito, dagan bitaw na sila. Gipakita sa usa sa mga gingong nasudlan sa daotang espiritu ang ritual nga gitawag og spiritual meditation. Iyaning nakatunan uban sa iyang mga kauban, pinaagi sa usa ka grade 7 student. Ang maong ritual gisuwayan sab sa iyang igagaw. Gingong maka-refresh sa espiritu ang maong ritual, din makuyapan ang magbuhat ni ini. Gitudlo niya namo ba kay ingon sila nga spiritual meditation ko no. Nya mo suwayan kay murag na-curious bud ba, so nindot mag-effect ko no. Nag-text ako sa kondam ko. Kasi may mag-textan, ang mga crush. Kitson. Oh, crush. Kagahapon sa buntag, kalit nga nawa silang kaugalingon na mag-agaw. Pag-pray daw nila kay ni takong ni ana na kuno ko sa kundunggan. Ano ya? Yung wala na ko kabalon sa isulod. Nang gahit na ni siya, bisag kung pila ka na po kabuk mo gunit niya, kusgan lang gihapon. Pero wala na siya magmatag, piyong na. Nya mubiya na sa ko, adto na po ko ni, sa kung usan ako kaapo, kay pirti naman pong isuga. Dugang sa lalaking nasudlan og daotang espiritu, libuan ka mga demonyo ang iyang nakita ni adtong tungura. Diin gustong sakupon sa mga daotang espiritu ang lugar og nagpatabang kaniya sa mong tinguha. Gani gisaaran siya sa demonyo og gold og mga babay. Milanat og 3 ka oras ang maong hitabo. Ang murag less than 500 man may kabuk estudyante. So sila mga nasa mga thousands. Kay napuno man ang room niya, every person nga naa dito na may gabantay. Man masabtan man ang ilang tingog, dili ayaw ko gikapa, ayaw pahawa kay kanay crucifix mo man among gikuan, then holy water, then bag-o man kong nakakuha og prayer to take authority kana may among isigtabi. Sa pagkutlo ning balita, nahibalik na sa normal ang mga tinunan. Mibalik na sab sa klase ang maong tunghaan karong adlaw human gisuspenso kagahapon. Human sa nahitabo sa upat ka mga tinunan diri sa lungsod sa Argao, gikinahanglan pa ang kumpirmasyon sa mga eksperto kung tinuod ba nga nasudlan og daotang espiritu ang maong mga tinunan. King Perez, News 5.
Dili pa hingpit makonfirmar kung tinuod ba nga nasudlan og daotan nga espiritu ang gikataho nga nahitabo sa lungsod sa Argao. Apan sumala sa tinugyanan sa simbahan, possible nga demonic attack lamang ang nahitabo kanila. Aron malikayan nga masudlan sa daotang espiritu, likayan nga himuon nga kalingawan ang demonyo sama sa gimo sa pagsaulog sa Halloween. Mubalik si King Perez. Matud sa opisyal nga exorcist sa simbahang Katoliko, dili niya hingpit nga makumpirmar kon nasudlan ba og daotang espiritu ang mga bata dito sa Argao ug sa kalalaki dito sa Inayawan. Apan suma sa nasayra ni Monsignor Fred Krekenbeck, posibleng demonic attack ang nasinati sa mga biktima. Ang mga estudyante sa Argao nahibaw-an nga nagpahigayon sa usa ka spiritual meditation sa wa pa mahitabo ang pag-atake sa demonyo. The principles remain the same, whether it is in Ayawan, Argao, or anywhere else in the world. No? It is a demonic attack. No? Si Monsignor Fred Krekenbeck na himong exorcist sa simbahang Katoliko sukad 1961 o 53 ka tuig na ang milabay. Matud niya, managlahi ang usa ka demonic attack ug demonic possession. Ang demonic attack dali ra nga mahuman, samtang ang demonic possession mulanat og taas nga panahon. Ang demonic possession nagkinahanglan og mas challenging nga intervention sa usa ka exorcist. Matud sa Monsignor, ang duha ka matang sa pagsud sa daotang espiritu mahimong makapausab sa emosyon sa usa ka tawo ug pagkawa og kontrol sa kaugalingon. Kini mo resulta sa pagbaton og talag sa kusog sa nasudlan sa demonyo ug ang pagsyagit. Tungod kay ang nahitabo sa upat ka mga tinun-an sa Argao kagahapon, milanat lang kini og 3 ka oras ug naayo ang mga bata bisan walay exorcist. Gitawag ni Monsignor Krekenbeck ang hitabo nga usa ka demonic attack. What is the difference? Yes. The difference is an attack is simply an attack. So you swerve the attack and then you set free the person. But a demonic possession would be he occupies the person. You know? That means Dugang ni Monsignor Krekenbeck ang adunay huyang nga pagtuo ug kanunay nga makasala mao'y daling masudlan sa daotang espiritu. Sa pangutana kung ngano maapil ang bata sa pagsud sa daotang espiritu, alang sa pari nga ang mga binuhatan sa ginikanan mao'y hinungdan kung ngano nayawaan ang mga anak. Many times parents come and they have a problem with their child. Then I meet with the parents and when they have confessed their sins, the child is okay. Giklaro sab sa Monsignor nga kinahanglan isalikway sa mga nahuwasan gikan sa pagsud sa daotang espiritu ang mga timailhan sa di pagsalig sa Ginoo. Lakip niini ang paghimog binuhatan nga sukwahi sa pagtuo, sama sa pagbutang og mga anting-anting og lakip na sa pagpabadlis og dugo sa hayop sa ulo. Aron dili na mobalik ang demonyo sa pagsud sa lawas na biktima, kinahanglan mong ngumpisal usab human sa hitabo. Kung mag-ihaw ka, maghalad ng ka. Kanya, kaon ang dugo sa iyong adlaw ng katawan, badli sagso ang bata, adlaw ng katawan siyang kinabuhi, ihalad sila. So, because the child is baptized, muunto ra, it will bounce. No? But when the child commits sin, then is in the habit of sin, then that is an entry point. Nagpaabot lang si Monsignor nga modangup kaniya ang mga giingong nasudlan og daotang espiritu. Nanawagan sab si Monsignor Krekenbeck sa mga Katolikong Sugboanon nga isalikway ang tanang matang sa yawa karong maabot nga adlaw sa Santos ug Kalag. Lakip na nga nahimong kultura na sa mga Pilipino nga mahimong kalingawan ang mga demonyo sa maong panahon. Pista sa mga yawa ang kalagkalag kay ang mga bata, ang culture, ang mga negosyante, maghimo sa mga demonyo nga mga cab, mga skull, mga ngilad kayo, mga ngilad na ng butang diya, aron mahalin ng luwigya. No? So, diha mo sakay ang yawa, kay di pa sigunggan man siya. King Perez, News 5. Well, he's a priest. I would say he would know better. But then I was very surprised about what he said about katong blood ganik land, because in the province they do that all the time. Apparently, it's not good to do that. Kato si Father Krekenbeck is a recognized nga exorcist nga priest, no? Supposedly by the church. Yes. Una magampo lang kita kanunay kaya ron nga hugot ang atong pagtuo sa Ginoo niya ipalayo ta sa mga espiritu nga dili mayo. Mogyud. Magkaraganing istorya sa magsingabot na karon ng Halloween. I know. Basi na uban influence na lang po na. Tungaging adlaw katong nahubog kay niinom nga way kaon.
karon because they were really doing something. Kato, dahil sila gibuhat nga ritual. Nga But I hope it's not gonna convince the kids to follow because even if dua-dua, it's still not good to do that anyways. Yes. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan nasa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!